sa ka. Ayaw ato kaniyong tanan ng mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Tawgan ako sa pangan nga Joy. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, paliw pagtugtog sa awit nga naguluhan. It must have been love. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Merkining sa kababay nga nagpuyo sa Cebu City. Ang ato matatampo nagdasangan nga Joy. Happy Mansari, Joy. Happy Mansaripot, Stephen. Usa na kita kabuan. O salamat kay ha, nga wagi ko nimo paanto sa og dugay, katong nanguyab ko nimo. Sus, kung dili pala ti ka crush sa una pa, isunod-sunod ka ti ka, no? Ah, grabe ha. Oh, Oo. Gitutukan mo kung mo maayo. Oh. Mo kong gihagan sa akong apil? Joy. Oh. Stephen, ayaw. Tingali ko maptus ko. Mapatid ko nilang mama papa. Joy, ay kabala ka. Di na mahitabo. Salig lang kinako. Stephen. Ay, pila naman ko kaadlaw nga dili. Huwag mo ko itong hai sa binuwan akong sakit. Dili ka ako maptus. Sultihan ko si Stephen, ani. Unsa? Uy, tingalig paranoid lang ka, babe. Babe, o ba ni ko? Magpalit ko pregnancy test aron sa pagsigurado. Oh, kinuo ko, Stephen. Positive. Maptus cute ko. Oh. O, sa man ako ron. Naibaw ko masukogin sila sa mga magpapa na ako kung mahibawan nilang maptus ko. Ay kabala ka. Mga tubang ko nila. Tinood? Ay mo nabuhaton? Oo, ugma dayon. Sultihan ta sila. Unsa? Mabdos ka? Opa. Ginoo ko in taon ni mo, oy! Eh, Kadali ko taon! Tulo pa lang gani mo kabuan, mabdus ka na! Asa ba in taon ni mo ibutang ng utok ni mo, oy! Sorry. Ma'am, sir, ay mo kabala ka. Akong barugan si Joy. ngano? Doon na nakaitrabaho, do? Saan man mo sila pagsuporta, ha? Katanaw na ako. Gasalig pa magkasa imong ginikanan. Mangita akong paagi, sir. Mangitag paagi. Kawa ba yain tao ninyo hunahuna, oy? Gato nga pamanunta ning akong anak. Ibo mang giguba, dong! Pa. Hilom! Utro kasab! Unya, ha? Unsaon mo na nimo ron? Unsa may plano nimo sa akong anak? Di na ako siya pasagdan sa iyang pagmabdo, sir. Gasiging balik! Ang buot na kong ipasabot. Unsa may plano nimo? Unsa man magtiipon mo? Unya kay dili ra batam masudi ni sa mo bay. Kita man siguro kang perteng gamaya din eh. Dili kanini kaego na mo nga kami lang. Galisod pa magani imig paego anang gamayng kwarto. Unya unsa man ha? Naibaw nang imong mga ginikanan nga di pa mabdusan nimong among anak. Ha? Oo, sir. Actually, sir, ang akong inahan na lang kay wa naman akong papa din sa amo. Doon naman laing pamilya. Dugay na. Maayo lag. Di ka musunod sa tunog sa imong amahandong. Kay hastang dako ang dimala sa akong anak kung mahitabo na. Pa. Ato na naman papuya among anak dito sa inyo, dong. Dahil total, nangundat naman nagsayo. Ato na lang siya nimo. Sir, Babe, naibaw na di mong mama? ay, ang tinuod, babe. Wa pa, oy. Ngayon ni Tando magkapapa sa nag-iyak ng ipangutana kung hibaw na pa. Saon nga, isog mo kayong papa, babe. Good. Ngadlo ko. Babe, Pero, akong problema ron. Mo kung saan ako pagsultis, mama. Kinibaw ko nga. Masuko gito siya. babe. Nga
Ngano god in taong gada ka magbabay din, Stephen. Ma, doon ako importante isulti nimo. Kada ba na siya gagkumbag? Ay kung ina nga imo ning gitaban babayana. Unsa man uyab ni nimo? Oo, ma. Uy. Niya. Nabuang na ka. Unsa man imo nang papuyon din his ato? Unsa may imong ibuhi anak nga wa man kay trabaho? Dugang-dugang ka sa akong palamyo nun. Mabdo si Joy, ma. Unsa? Babe, pasensya na lang ka sa akong inahan, ha? Sige lang, good. Pidugayan bitaw, madawar ka anak niya. Kung maana na siya nga nakapirmi din, eh. Okay ra, babe, uy. Wapot ko'y angay ka sa tungod kay nangipon lang ta din sa inyo. Salamat sa pagsabot, babe. Babe, mula ka sa ako ron, ha? Mangita akong trabaho. O pag-amping din, ha? Sige, babe. Amping, ha? Ako na hugas nilang kinanan, eh. Para dili pa makaingon ang mama ni Stephen nga. Nagpayantak lang ko din sa ila. Mayo mo. Nakahuna-huna kag panghugas diha. Tita, Paguna-huna gyud kung unsay matabang nimo dinis bayde. Kay ako, daghan pug kay kong problema. Unya gadungag-dungag pa mo. kinuo ko. Aglay! Oh, Aglay! si Stephen na ron. Ay! Oh, Stephen. Hubog ka? Ay, pagbuot na ako. Babe, ako magbuot ni mo, oy. Unsa man? Nakakita na kag trabaho? Gitaw ka na ko. Magmana ta mag-istorya. Sige. Kadiyot, kuhaan di kag imong ilisan. Aron, hayahay imong pagkatuhog. Ay. 5 na kapuan akong tiyan. Maklaro na kit siya. Pero kung tutuloy, huwag paghihapon makikita-trabaho sa Stephen. Ay. Sakita na sa mong batang, uy. Oy, Joy. I-apel ko labaan ning mga kortina ug habol be. Ha? Say ha. Unsa man dili ka? Dali, tita, uy. Okay ra. Ibutan lang diha, tita, kay ako na lalabahan. Iniguman ako, ani, tita. Ay, kapiin naman kaayo. Pero kung tutun, huwag paghihapon mo ulit si Stephen. Joy! Joy! Aglay ko! Siya naman. Hubog na sa... Hubog ka na sabi na uli gabi, eh. Unya? Babe, mga nakay na po, pero hangtod ron. Wa pagyapon kay trabaho. Asam ko ang kwartaan niya sa akong pagpanganak. Ayos ako problemahan na, oy. Awin mo, napul ana ba yagid ko, ha? Pul ana ko. Kapoy pangitag trabaho, ha? Wa ako matagbaw sa akong pagkaulitaw. Mong ayaw ko buti sa akong buhaton. Oh, Stephen. Wala ka ako. Kung gutomon ka, pangawat lang og dilata sa mga kinumprang mama. Na di ay, para makakaon ka. Stephen. Kasalbahis ko na ng puang. Abi din akong tarong na siya. Te, please. Ayaw lang sama nila mapagpapa, ha? Bahin ani ko masaroy sila din sa inyo. Kapait, besa mong gidangatan, Joy, uy. Unya, sa may plano ni mo ron. Mauli sa ko dito, te. O kung dili na ko magwanta, mabahawa na ko dito. Kapoy kayo sing tanahon sa tagnatog. Oh, yung cellphone na. Akong tanahon na. Oh. Kinsa man yung babae ngayong kachat? Akong basahon. Sleep well, hon. See you na po, oh, Kinuha ko. Nagpinuang luday si Stephen ako. Joy? Uy! Ano ka? Nagbilak mo ka na? Gano? Nagloib ka na ako, diba? Isa si Rita. Usa? Ay, mo bilabtan ako sa pot. Nagpinuang ka lang din ako, ha? Joy! Hayop ka! Hayop ka! Hayop ka! Hayop
Tagpang akong anak, ha? Wa kay kasunod, ha? Pagkabaya di mo tao. Basta nagtuo ka ganas inyo nga mapuhat ka ni mo di mo gusto. Ayaw ka balaka, tita. Kay karon na yun, mapahawa ko din sa inyo. Pahawa, oy! Pahawa! Kay wa yung mo mahangol ni mo para sa akong anak. Kahilas-hilas ka lang. Bisa ka nasawa ko maghinilas din sa inyo. Napaulipon ko din sa inyo kaya nahibaw kong nangipon rami din eh. Pero sobra na. Sobra na. Hindi ka ni mo kung giyon sa ko ni mo pagtratar din eh. Hangtod na si mong anak ang gatuo kong naibaruganan. Pero wa na ay ayo. Dili na lang na ko'y pamugos sa kong kaugalingon o ang akong anak sa iyong pamilya. Tugod kinabati ko gabisa kung saon ako. Dili gabi welcome sa akong anak ninyo. Magsugod ka rin, Stephen. Galimti na lang kabay anak ka na ako. Bakit ba naon? Ngaway maayong gipadulingan among relasyon sa amahan sa akong anak na si Stephen. Pero nakaingon kong may rasab. Karon, 4 years old na akong anak na si Gabe. Ug naapod ko'y uyab nga usa ka Amerikano. Buodan siya, ug gitabang siya nako nga makaeskwela ko sa TASDA. Iya sa kong padalaan og kwarta kada buwan, ingon man para suporta pod sa akong anak. Dinhin na lang po to. Daghang salamat, RMN. Mao kita mga hikalang kaagi ni Joy nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga naguluhan. It must have been love. Ang mong kaagi gibatan og duwa sa radyo ni Jelly Haka ug gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga hikala, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinatuhi nga naglipot sa kakawit. I-address lang nining tulumanon, handamanan sa kakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handamanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon kining akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Elaine Bathan. Dingon man sa mga artista, gamoy maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Lito, hingkod ang pangidaron. Graduating student ko sa college. Nag-practice teaching nako. Taga Sarangani Province. Punto medical kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gibati sa akong tiyan nga murag mo konektar sa akong ulo ug sa akong mata. Aron inyong masabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Bay, duwa tag basket bay. Okay? Dali. Di nasa kuron by Lloyd. Ha? May gitunan pa ko. Ay, tuon ba oy? Practice teaching ka na gani. Tuon ka pa. Maestro ka na oy. Maestro pa rin ako bay oy. Ha? Graduating pagani ko. Ay, tana oy. Unya na nagtuon. Tuon diha. Human na ta na oy. Di na ta magtuon. Human na ta ana. Tara. Ang babay nimo. Oh. Unsa may tudlo nato sa itong mga kuan, sa itong mga tinunan diha, kundi ta magtuon. Oh. Kanira ba mga high school tudluan nga di maglagi og edad nato, lisod kay tudluan, di gyud mo patuon nato. Nya manginsulto pag masayop ta. Mga kinahanglan gyud nga magtuon ta bisan kun practice teaching na ta. Unya na lagi ng tuon bay. Duwa ta. Limot ka nga all work and no play make Jack a dull boy. Oh. Amaw. Tana kay nagpaabot na nga itong mga kontra oh. Tana. Sige na. Kasi kadya ha. Oh. Mag-ilis ako para basket. Bay, dito. Yan ako luyo, bay. Pasa. Bay. Pasa. Agay! Ang akong mata! Sorry ka, bay. Kasakit sa akong mata. Uy. Nga, bay. Ito, naon sa magkaoy. Akong mata, bay. Sakit tayo. Ha? Pangitay ko palihog guys, bay. Okay. Pagsali! Oh, kumusta naman pamatiin mo sa imong mata, bay? Nabutangan na nato og ayos ang imong mata nga nabangka sa ulo ni Ricky. Ha? Sakit paghihapon, bay. Mabuta matingali ko ini. Sa? Sure, oy. Lagi, bay. Awar agad, oh. Oh, be.
kaon ko ni ayos nga gibutang ko sa kong mata ha. Oo, sige. Ang tanawa. Uy, hala! Hubaga di sa imong mata bay, uy! Lagi, maglisod gani ko kita nining wana ko mata. Nga, salbahis itong upawa, uy. Nagkaupaw lang ito sa liki. Pero basin tinuod ka, wa niya tuyo abay. Ah, kahubag ang mata ni mo. Wa tutuyuan niya? Bay, Bay, sorry kayo ha. Silo ako. Ako ra ba'y namugos ni mo nga magbaskita. okay na bay. Oh. Disgrasya man. Pero, saon lagha na ako ini ron. Ang akong practice teaching. Mauna na. Kani ato pag yun nga agyas gi ko anang duwa sa basket. Kay di gyud nimo mapugnan ang ubang moduwaan na nga robo kay dinuwaan. Di tanawa, nagkapakong mo sa imong kaduwa. Nga naigo pa gyud ang imong mata. Tanawa, naghubag na. Ma, Gahi gid mo ko. Ambot oy, nang ganahan gid mo nga nang moduwang basketball. Ako, magtan-aw ninyo no nga mag-ilugay mo anong bula nga usarak buok, mag-goal jud ko. Nami kay mo tunulan og daghang bula, kana magtagsa mo ba aron di mo mag-ilog. Hasol ninyo. ma, digin mo yung ikatawa sa imong joke, ma. Sakit pag gini akong uwang mata. Ay, katawa. Huwag dito. Huwag tayo sakit. Ngita gyud sakit. Muna tong amping ninyo mga gagmay pa mo. Nga pa injured lang di mo kanang dagko na mo. Wa man ko ma-injured ko. Nga nabalian ko. Pasalamat na lang ganita nga kiniri akong hiaguman. Wa ko'y bali. Unsay pasalamat. Pasalamat ha. Kung mabuta ka anak, kay posibleng may nerves nga nadaot ang imong mata, maong dili nakakakita og klaro. Ma. Nadisgrasya ning akong mata sa duwa nga basketball. Nabangga ang akong mata sa sa akong kauban og duwa. Nihubag gyud og maayo ang akong mata. Og gibutangan ko lang kinig ayos aron mukupos ang hubag. Ug may lain pagi kong gibati human adto. Unya. Unsa na ba ang oras? Uy, alas 12 naman pasado. Wa pa ko'y paniod to. Wa pa gani ko'y pamahaw. Bantog ram, murag nagkutoy na gid akong tiyan. Pero niya para ba ko'y tunanan? Kini, niya maday ko'y pastel diri. Kinila sa akong kaunon. Ay, klain sa akong tiyan. Murag madig nagbutod ang akong tiyan. Murag butod gini akong tiyan. Sakita. Og ang akong gibati murag mukonektar sa akong kasakit sa akong ngano maghani? Ngay pabago ng ipangutana lito. Ma, Ngano mangutana pa man kaog na unsa ng imong tiyan ug Suma. Namahaw ka. ang kuan. Nalimot lang ko sa kadaghan sa akong tunanan. Naniod to ka. Kuan ma. Iyag pamakak. Ah, Kay wa makuhai ang kanon dito sa kaldero. Nga sa ato pa. Wa mo kaon og paniod to. Wa sad ka mo kaon og pamahaw. ikaon man kumaw eh. Pastel lang akong gikaon. Pastel? Para paniod to bago ng pastel? Nabusog ramasad ko. Kung nabusog ka, nganong may gibati man ka? Ma, Nanihapon na ka? Nga gabi naman kaayo? ibaw baya ka ma. Nga, wa kay ko'y gana basta panihapon na. Tiaw mo na. Onya, mangutana ka na kung naunsa ka. Lito, kari nakatubag sa imong pangutana eh. Sa imo nang kaabosado. Ma, Pagkaon dito. oo ma. Kalain sa kong kibati. Ingon sa nangurog ang akong kaunuran. Ma! Ma, tabang ma! Uy, ano ka man? Lain na akong pamati sa kong lawas, ma. Marabag nangurog ang akong kaunuran. Sakit ang akong uog diyan. Sus, pastilan, ginambata ka. Nangita ka ng yung problema. Naunsa magkakuin ni ma. Pas mo man siguro ng imo lito. Ako, napas mo. Og ma.
Pangitaan ti kag manghimas mo. Sus pastilan nimo bataa ka. Makabuang ra ba ng mapas mo do? Unsa? Di manggol kay kumutuan ng pas mo. Kay nga akong lawas na anad na nang wa ko'y tarong kaon matagadlaw. Di ko mabahaw. Usahay, wa ko'y klarong paniadto. Unya, dili kay kumukaon o panihapon kay gabi ibaya. Dili raman ko bation og gutom kung makatuog na ko. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Nabangga ang akong mata sa sa akong kadua sa basketball. Nihubag og maayo ang akong mata. Og ay sarang ako nga gibuhat aron mokupos. Mo'y akong gibutang. Wa ka madaot ang ugat sa wana kong mata? Nga nagsakit man lang gihapon apil lang akong uo? Ikaduhang pangutana. Dili ko mamahaw. Usahay, maniud to ra kog pastil tungod lagi sa kabisi. Wa sa ko'y gana nga manihapon. Unsa man? Doon na ba ko'y kuha nga bitamina nga dili man kong ganahan nga mukaon? Ikatulong pangutana. Magkurog ang akong kaunuran ug magsakit ang akong tiyan nga mokonektar sa kong uo. Unsa man kani? Mao kani gitawag og pasmo? O di ba kani ulcer ni? Ikaupat og katapusan. Posible sab kaha nga kining pagsakit sa akong uo tungod ni sa akong mata nga natandog dihang nabangga ko sa uo sa akong kauban nga kaduwa nako sa basketball? Unsa man ka ang tambal niini? O unsa man nga doktor ang akong duolon nining tanan ko mga gipamati? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran. Lito. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Sa makausapa ako si Dr. Rene Obra, makig-uban kaninyo sa inyong mga kalibo ug gumunhap sa kinabuhi. Ako mohatag og tambag og solusyon sa inyong mga problemang punto medical, personal, psychological, behavioral, emotional o problema sa mga ginadiling drugas. Social distancing lang sa kami ni akong partner, ha? Misyo partner, ha? Attorney Ellen Bathan. Amoy mo hatag og tambag og solusyon sa inyong mga legal nga mga problema. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede kaninyo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writer's page or sa among buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. It's hard to play well. Easy to work hard. Ha? It's hard to play well but it's easy to work hard. So gikan sa Chunga Hospital Pediatric Alumni Association, ang mga bata nga less than 2 years old dili gina siya pasulubon og mask. Ug katong mga tao nga medyo naay problema sa ilang respiratory system like ang mga asthmatic o mga hubakon, no? So kinahanglan nga dili na ninyo pasulubon og mask kung mahimo lang kay na masuffocate na or anybody nga naay handicap or disability nga kinahanglan og assistance pag remove sa ilang mask. So mo kana ang atong ipahibalo sa atong mga kaigsuunan nga naminaw karon, no? Mga tao nga naay problema sa pagginhawa. Ang atong magtatampo karon adlaw si Lito, 22 years old, taga Sarangani Province. Wow, kusog kay ito sa Sarangani Province. Mayong pagpaminaw niyo diha, no? The whole of Mindanao, ha? So suma sa nabati nato gila sa drama, nagduwa og basketball si Lito og nasangga ang iyang wala nga mata sa ulo sa iyang kaduwa. Nihubag kini og gibutangan lang niya og ice aron mukuyos ang hubag. Wala mo adto og doktor. Dili sab kaayo ni siya tigkaon. Dili mamahaw og okay na nga pastil lang ang kanon sa paniudto. Ug wala na say gana nga mukaon sa panihapon. Ug karon nagsakit na ang iyang tiyan nga mukonektar ang kasakit sa iyang ulo. Naglibog siya kung ang pagsakit sa iyang ulo tungod ba sa iyang mata
nga nadisgrasya sa pagduwa niya og basketball o tungod ba kay pirmi siyang kuwang o late ang pagkaon. So mao kana ang atong nabati ganina sa drama nga gipadala ni Lito gikan sa Sarangani Province. Kusog kay ta diha sa Sarangani Province. So unang pangutana ni Lito, nabangga nga akong mata sa ulo sa akong kaduwa og basketball ug maayo na ang akong mata ug ayos ang akong gibutang aron mukuyos. Wala ka madaot ang nerves sa wala kong mata nga magsakit man gihapon ni apil ang akong ulo. Na black eye ka lit, no? Pagdula ni mong basketball, si kusog ka si imong drive siguro. Liap ka nya na sugat ang imong mata sa ulo sa nagwardya nimo. So kining black eye, ito black eye, na black eye ka. Serious ni siya, ha? This means kung na black eye ka, na ay bleeding beneath the skin diha sa imong mata, lapit, ha? So, posible sad sa mga severe nga mga traumatic nga mga experiences, posible nga na ay fracture na hitabo diyang dapita. Kay na black eye good, no? So, mas maayod tingali og ma-CT scan ka or ma-X-ray, musugyot ko nga muduol kag usa ka ophthalmologist, no? Ophthalmologist diha sa Sarangani Province. So, pag yung ko kaanhag Sarangani Province, pero I'm sure nga na mga practicing doctors diha, mga ophthalmologist, dili optometrist, ha? Ang optometrist, akong karohon, mga doktor lang yapon ni sila, pero specialized ni sila sa mga glasses, reading glasses, ganyan na. Kaning ophthalmologist, medical doctors kini sila nga na training about mga problema sa eyes, no? So muduol mo diha sa Sarangani Province. Ikaduhang pangutana, dili ko mamahaw, usahay maniudto ra ko og pastil tungod sa kabisi. Wala sad koy gana nga manihapon. Unsa may kuwang nakong vitamin nga di man ko ganahan nga mukaon. So pumidalit, no? Wagay vitamins makatambok, no? Ayaw ka ng kuwang og vitamins. Ang imong kuwang pagkaon. you must or we must eat 3 times a day. Naamang gani nay snacks in between. Because our gastric emptying time is 2 hours. Meaning to say nga, after 2 hours pagkaon nimo, nahilis na sa imong stomago, sa imong stomach, ang imong gikaon. No? So, mo nang mo snack ta. No? O da ko'y construction sa una, makahinumdum ko nga, na manihapon, mahaw man ang mga panday. Inagkalas 10, paisnakon, ginanako. Kaya gipanggutom naman na. Ano maniud to pagka alas 12. Pagka alas 3, paisnakon na sad. Hantod na mahuman og trabaho inagkalas 5. So, mao na nga, dili vitamins ang imong kinahanglan kung dili pagkaon. Labi na ka ng mga rich in vitamins, no? Diya sa Sarangani, I'm sure daghang kayo dihang mga green leafy vegetables, no? Mo imong kanon di kay pastil lang, ha? Carbohydrate naman na og mga ana. Walay mga uban nga mga essential vitamins and minerals, no? Ikatulong pangutana, magkurog na ang akong kaunuran o magsakit na ang akong tiyan nga mukonektar sa akong ulo. Unsa man sad kaha ni? Mao kaha ni gitawag og pasmo or ulcer? Well, wa man kay kaon. Wa kay kaon, no? Akong giingon, ang atong gastric emptying time is 2 hours. Ug ang atong tiyan sama sa atong kasing-kasing, dili ni siya mo, this is not under our voluntary control. Whether we like it or not, ang atong tiyan magsige na grind. Ngayon sa may grind no niya dito, way sud ang imong tiyan. Wa kay gikaon. Sumo na nga magasgas. Mo nang posible nga nag-ulcer ka. No? Or another reason, wala kay carbohydrate sa imong lawas, nag-hypoglycemia ka. Mo nang luya ka, lipong, daghang pamati nga mga signs and symptoms. Wa ko ka basig malnourished na ka.
underweight na kakayo. So akong balikon, di na magkinalag vitamins nga unsay tumaron dia. Ang imong kinahanglan mukaon ka katulos sa kaadlaw bisag way sudan, no? Bisag kanang mga utan-utan lang diha, no? Ayaw pa nyo, dili mukaon kay mao na busy. Dili na mahimo, no? Unsa waon man imo paghatag og mga butang nga imong mahatag sa membros niyong pamilya ko ikaw mismo incapacitated na ka kay daghan kag gipamati kay wa kay gasolina. Mura kag trucklet nga wa nay oil. Di ka mudagan og sakto, no? Okay? So ikaw pa og katapusan nga pangutana. Posible ba sa kaha nga kining pagsakit sa akong ulo tungod ni sa akong mata nga natandog dihang nabangga ko sa ulo sa akong kaduwa og basketball? Unsa man kahang tambal ani unsa man ang nga doktor ang akong duolon aning tanan kong mga problema. So akong balikon moduol kag usa ka ophthalmologist o kung naay neurologist diha sa Sarangani duol sa inyo muduol ka kay mao sila mga eksperto ana mga about mga nerve problem about kining sa mata nga problema. So ophthalmologist and neurologist nga doktor diya sa Sarangani province or anywhere in Mindanao nga imong duolon. So but bisag usaon nimo kadtong ophthalmologist o neurologist kung di ka mukaon wagi ko ana. So possible nga mugsige lang gihapon ni. So bulikon ako 3 times a day ta mukaon with snacks in between, alas 10 o alas 3 kung mahimo lang. Naatay ka snack kaya nga tong gastric emptying time is only 2 hours, no? Okay, so hinaot ko nga sa kamay nakutlo nga mga pagtulunan karong adlaw, let ha? Ayaw ganang mong sige lang kagduag basketball, liap-liap kadiha niya wa kay kaon. Lisod kay na, no? So makausap pa ako si Dr. Rene Obra, mahinaot ko nakahatag na sagkog kinabuhi or kolor sa inyong kinabuhi, no? Dili mangluod kun dili dahil matagal pagtagad ang inyong mga gipadala nga mga sulat-suliran kay daghang kaimig madawat diri sa among opisina. Wala exempted ani suliran hasta Dr. Obra o si Atty. Bathan ay mga suliran. So depende rin how we dance with the music. So gikan kanamo diri sa Radio mo nationwide, Radio Mindanao Network, Tatak RMN. Daghang salamat o maayong adlaw. Handumanan sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminuan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Alice. Sa dili pa ako sugdan sa pagsaysay nining akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, You and Me. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pala siyang kaagi karon? May kining sa kababae nga ang atong matatampo nagdasangan nga Alice. Oh, nanong naghilak man ka, day, Alice? Hindi kasabaan ko ni Papa at Tita sa... Ganasakpan mi ni Brian. O gusto siya nga magbuwag, be. Mura ba akag karon pa ng papa nga stricto man kaayo na. Tumangi ko pasabot ni Papa, be. Dali lang may magbuwag ni Brian. Na, wag ito napabang anak, day. Nakaagi sa taong ko anak, no? Sabtala na si Papa, day. Saon. Wala baya si Mama. Siya na lang unsa ang nag-atiman nato. Mauna nga nag-amating gigsit maayo nato. Wa tay mahimo ana bi. Ang man supak kitong papa nimo. Be, atubangan na lang ka si Papa, be. O hatagi siya assurance nga maayong imong intensyon ako. Ha? Uy, di ko uy.
Be, Balag magtago-tago ta, oy. Basta, di lang kita buwago ni Papa nimo. be. Uy, kabayot gud niya. Buwag na, uy. Te, mahal kayo na ko si Brian. Og dili ko gusto nga magbuwag ni. Maraglain akong feeling anang Brian da. O, Tita So. Ayaw lang kayo palabis ay magibati, Dayalis. Basin og masakitan ra ka. O, Tita So. Ay, bakasyon pag yun. Wa ko'y rason para mo kawas. Oh, pila naman ka semana. Pero, wa man kay paramdam si Brian ako. Sige lang libog message nga base siya. Ay, nagkapoy naman sa kunin mong sitwasyon, oy. Multi mo ang cellphone number ni Brian. Dili na ko save. Ako lang gi-memorize kay aron madelete dayon ako ang among conversation. Kay sigihan mag-check ti Papa nga akong cellphone. Day, Adis. Day, Oh, te, may problema? Day. Ang nalagyan nga, di pa buwag mo duwa si Brian ni Papa. Kay nakita na ko ang bagagnaw, na ikagakos-gakos na babae. Unsa te? Ulagi, ug ang mutuo ka niya. Gipitsura na ko sila. Dili. Magasiyag naong! So, dito sa kwarto ka. Ako dali ato ba ni Papa? Akong ilang nga naglain mo lawas. Gifight ka, Brian. Pero mauna din yung magkikabaos na ako. Dili ko masigot nga imo kong buagon, Brian. Dili ko mahimutan kung dili ka masudyaan. Ako sintawagan. Kinahanglan ka magka-istorya eh. Kinahanglan mahibaw siya nga kaibaw na kong galay babae ang gikabisihan. Oh, nearing na. Oh. Hello? Maayo kayo tubag ka? Unsa man? Magpabuang-buang lagi nunta ka? Wa kay plano mo sulti na ako kung wala di kay gustong padayunon ning atong relasyon? Nagpahibaw unta ka, uy! Dili kay buangon ko nimo, Brian! Mura kong buang dili paabot ko kano sa kanay oras na ako! Mao di mo na nakagwa kang gipabuhag ka sa akong amahan! Mao di ay nga wa kay kaisog gumatubang sa akong amahan kay dili pa ni kasigurado na ako! Pero sir pa na kang laing babae! Sakit, Brian! Sakit kayong imong gibuhat na ako! Hello? Jose, hello? Sa katagan akong gisulti, hello ra ganang imong itubag? Sobra naman si ka, Brian! Wala kay kaluoy na ako! Miss, dili ba yun si Brian? Unsa? Ay, madi si Brian, ha? Iya kang amigo? Huwag ko kailaan ang imong giingon nga Brian, ay. Di ba, 468 ang last 3 digits sa imong number? Dili man. 486. Unsa? Oh, akong tanaw na. Oh, wala. Dili kituon pa, oh. Nagkabaylo ang last 2 digits. Sir, kung sigin sa man ka, dili magita kaila, no? Kalimtin na lang tanan akong gisulti, ha? O palihog kong galit sa akong number. Bitaw, dili kita kaila. Federation, magila-ila ta. Ha? Bitaw, aron sa ba na kay kasultihan sa imong problema, miss? Labi na sa imong kasakit ng Brian Batoy Pangan? Dili ko interesado nga makigila-ila nimo. Maong palihog lang. Idalit akong number sa call logs nimo. Og kalimtitan na akong gisulti. Bye. Da. Chismoso sa tawakan na da. Ay. Kapoy-kapoy lang kong yaw-yaw hilak-hilak kanina. Dili na si Brian ang nakadungog.
Pero in fairness, tigaan-ganan akong gibati. Human ko makapagawas sa tanan. Karon nga nagtapok magitang tanan. Gusto kong mahibaw mo nga si Teo Efren ninyo. Ni-offer nga siya mooy mo pa eskwela ninyo sa college. Maayo hinuon pa. Magkapadayo na gyud ko sa konkurso pa. Hindi sa maro cellphone. Uy, yung cellphone. Oh, wala, si Brian. Oh, tuod. 486 Ang kinsaron. Alice. Tawagan ako pa nagtuog si Brian. Alice. Ako pa. Ay, kung inaalis nga. Nagpadayon dudas inyong relasyon atong... Wa pa, uy. Kuan. Wa ko makailain eh. Tanawa, Numero ra gani ni. Tubaga. Ha? Tubaga. O loudspeaker aron makadungog ko. Sige pa. Ay, wa naman pa. Kung manawag og balik, tubaga na yun ha. Opa. Sige na, sige na. Iwas na dagkaon. Og ibutang na ng cellphone. Opa. Visit ko rin tong kanay. Dili lang ita siya manawag og balik. Ay, maayo ka ni kinabalik na ko din sa kwarto. Ngawagit siya manawag og balik. Uy, kisa itong nanawag nimo. Si Brian to. Dili ti, uy. Ngunit anim ko ang nahitabo, ti. Tubaga na lang ka na. Pila naman na siya kaadlaw sige panawag nimo, uy. Sige, ti. Akong i-loudspeaker, ha? Para makadungog ka. Hello? Hello. Salamat kini tubag ka. Unsa may tuyo nimo, ha? Dili mo natatakaila, pero sige makapanawag na ako. Mao bitaw. Dili ko tatakaila pero sige mo kong pangita nimo. Unsa? Sapa ti, uy. Okay. Unsa may tuyo nimo? Ganahan ako makadungog sa imong tingog. Ay, ambot ba? Wa ko'y idea nimo basag kamay. Pero sukat nga nakadungog ko sa imong tingog. Dili na ko mahimutang. Mao nga sige kong panawag nimo. Oh. Murag presko ra kay ko paminahon sa. Pero unta. Hatagan ko nimo chance nga ilailahon ti ka. Ug naibaw kong dili ba ka mosaling nako. Pero gusto kong mahibaw ka nga dili gid nako buhaton kung sa may gibuhat ni Brian nimo. Dili ko magdali sa panguyab nimo. Gusto kong mag-ilainan na ta. O mahimo ko nimo sultihan sa tanan. Ako day si Henry. Uy, atake chance. Uy, dali. Okay. Alice. Ako si Alice. Unsa? Ganan ko mo bisita din sa amo? Oh, aron may lailan ako yung papa. Pero Henry, gipasabot na biyate ka ha? Nga stricto kayo kung papa. Nganom day. Kung tarong akong tuyo nimo, wa ko'y kahadlukan. O wasa siya ang nga ikasuko. Ikaw cute. Oh, sige. Ikaw bahala. Karasam ka man eh. Day, karon na mo ani sa ato si Henry, di pa? Ote. Ay, kikulpaan man ko ti, uy. Ay, relax lang, uy. Di ba na mas papa nga amigo ra ni mo ang moari? Inoon sad. Dili man sad musugot si papa nga. Naay mo anhin wa siya. Oh. Uy, ti. Naana daw siya sa kawas. Lingkod, Henry. Henry, mayo kay ni anak ka. Una mo mag-istorya sa akong anak. Mag-istorya na tanong. Nga kita lang duha. Pa. Okay, sir.
Why problema? Dali. Sunod ako. Ti, nakulpaan man ko, uy. Unsa man kayo gisulti ni Papa ni Henry? Ay, relax lang, good. Ayaw lang yung muna handa. Pa, okay ra mo? Mura lagi mo suot na kaayo. Unsa day gistoryahan ninyo, bahin sa unsa man? Amo, Rani. Panglalaki ra. Ayaw ka bala ka, Alice. Tinaro nga among istoryahan. Nakauyon ko aning imong abigo, Alice. Gikan pa man din ni siyang Cebu. Unya, niari lang yun sa ato kay gustong makikila-ila nimo. Gustong makakita nimo. O wa siya makikita sa gawas, ha? Dire yun sa ato. Buhutan bata. O kung manguyab siya nimo, wa ko'y pagsupak. O yun ko niya. Ha? Alice, di na nakuotas ang akong speech, ha? Basta ang importante, buhaton ko ni atubangan sa imong amahan o igsoon. Henry, Alice, pwede di ka mahimong girlfriend? yes, Henry. Yes. Nasakitan man tuod ko og maayo sa gibuhat sa kong ex nga si Brian. Pero napasalamat na lang sad ko, kinapunta ko ni Henry nga tarong. Tinuod gid ay ng ilang giingon nga kung dunay mawa nimo, dunay mo abot nga mas better pa sa nawa nimo. Dinhi na lang ko to, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.